Gibutyag ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nga mibarog matud pa si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga dili ibaligya ang ilang balay sa Davao City. Kini human migula sa social media ang hulagway nga giingong ibaligya ang balay niini. Ani report. Gibarugan matud pa ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga dili ibaligya ang balay niini sa usa ka subdivision sa Davao City. Kini ang gibutyag sa anak nga si Congressman Paulo Duterte dihang mibisita kini sa iyang amahan sa ICC sa The Hague. So ako siyang ipangutana nga og ibaligya batong balay sa among lula sa dili daw to ibaligya di sa musugot. Giklaro sab matud pa ni FPRRD nga lahi ang maong balay sa common law wife niini nga si Hanilet Avancenia. Nga nigi ako nang gidiretso nga imong balay diya sa Doña Luisa ibaligya ba ni tubag naman siya nganong nga baligya ba daw nga mo daw na yung pinakauna niyang balay unya si Hanilet na mo daw kaugalingong balay dako daw. Ginakuhaan pa og pahayag si Avancenia kalabot niini. Kay numduman nga adlawng Sabado, mikatag sa social media ang litrato sa balay ni FPRRD nga dunay nakapaskil nga house and lot for sale nga dunay contact number. Apan dihang gibisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong balay ni FPRRD ni atong Domingo sa buntag, wala ang maong karatula. Dili sab makontak ang number nga anaa sa tarpaulin. Ang maong balay naanda ng adtuan sa publiko sukad gibantayan kini 24/7 dihang migawas ang balita nga dunay isilbi nga search warrant ang kapulisan sa maong balay ni atong March 13. Dugang ni Congressman Pulong nga kuno galing makagawa si FPRRD papuyon kini sa balay sa ilang pamilya. Ang among inahan si mama namo ni sulti gyud nga og pohon og kaluyan sa Ginoo makagawa siya didto na siya papuyon sa balay namo. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.